Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Kay galaan aniya ang sumpay sa naginapostang sugilanon. Babay, Papa. Meron ang utana ka man. Kung mao, pabuta ko niya. Pabuta ko, Corina. Ako akong ipasabot na miuli ka, Francine. Mao ba? Hello? Nganong mura siyang nabalaka o ingon ni ato ang iyang reaksyon. Ginoo, tabangi ko. Tabangi ko, Ginoo. Maluoy ka. Oh, may return call si Corina. I-end ko diretso ang iyang tawag. O mo diretso ko sa kay tricycle padung sa amo. Wa niya to pagkang akong pag-return call niya. Miuli ka siya. Unsay akong buhaton? Oh, si Greggy kining mitawag. Unsay akong buhaton? Tubagon ko ba ka siya? Hello? Ay naman ka, wabring ka manawag. Kuan, Greggy. Mutawag na unta ko nimo pero kalit kami ring ang akong ang botong ipasabot nga. May lain na nawagin mo? Si Francing ba? Oh, ha? Tubag ako si Kuan. Francing ba? Greggy, murag miuli si Francine. Nanawag sinako karon dili pa lang dugay. Usa? Ug po siya sulti, ha? Corina? Nangutana siya na ako kung naapa ko sa amo. Ug ako siyang gitando. Ug tubalag akong naulit yun siya, Greggy. Kay gipapaabot ko niya sa amo. Usa? Shit! Ug siya po di ba pasabot? Gadi ka mo tuman sa imong pagpakiksabot ako. Nga makita ta ba ba? Greggy, Kanay di mahimo, Corina. Ikaw mo'y nanghagad ako nga makita ta. Mao nga pagpili. Ako o si Francing? Pagpili! Ginoo. Damn it! Kalit niyang kiin ang akong pagpanawag niya. Hindi na siya magkontak. No, di kini mahimo. Di kini mahimo! Ayaw ko kagita, Corina. Ayaw ko kagita! Kay manablag ko! Manablag ko! Saon ko maning bata nga nagkasinabot man ni sila nga dili mo eskwela. Tungod lang sa ilang kahiubo silang inahan gawa mo sugot sa ilang hangyo. Nga tawgon si Francing. O hangyoon kining muuli na o dili na pabalikon sa Cebu. Lola Tansyan! Lola! Miles! Ay, ngano ka man, ha? Lola! Naunsa man ka nga, nang luspad man ka. Abutin nila, ngaraman laing na akong paminaw. Uy, unsa? Ay, basig kabuhi ka. Usa may gibati nimo. Kaso kayo nga butok-butok akong dugan lo. Nayo, ikapara kud o. Uy, Ginoo ko. Kusog kaayo ang pagpitik sa imong dughan. Gikulbaan ka man. Ngano sa bay gihuna-huna nimo? Wa man lo. Mikalit raman ni. Ha? Usay mikalit? Bitaw? Upuan. Nakunaw na ra ko ni Papa Francing o Mama Corina. Maura na. Ay, Ginoo ko. Usa man kahit ilimad o nini. Ngano man la? Abot lang. Hain ba si Dodot? Hain ang imong magawang?
Ambot lang. Hain ba ning apo ha? Dodot! Dodot, hain ka! Dodot! Hain ka ba? Nana, Oh, wa ka man dayon mo tubag. Marika. Kailain ang pamati ni Miles. Pagdali, Dodot. lagi lang. Nana, Dali, Miles. Lingkod diri. Paimutang diri sa lingkuranan, gawas tindahan. Og sandig. Dali. Kana, tarong og lingkod. Alala. Dodot, hain ka na ba? Dodot! ano? Ay, ngano lang ka karon. Huwag kang kadungog sa akong gisinggit ni mong naglain ang pamati ni Miles. Sorry lo. Pagkuha dito tasa o butangi initubig sa termos. Butangi po og dahon sa ates, ha? Bisag 5 lang ka buok. Pagdali! Hola. La, naunsa man ko. Bibi, ang imong kamot, be. Kay pisilo na to ni aron maulian ka. Bibi, gani, be. La, ay, sakit la. Ay, agwanta halang aron maulian ka. Ay. Dodot, pagdali, ragod. Hayan ka na ba? Lagi na. Hapit na. Pagtarong in town, Miles, ha? Pagtarong in town. Mahadlok in town ko. Hain man karon, Jake. Nagsakay kong tricycle, Miss Rian. O gisunan ako ang tricycle lagi sakyan ni Sir Franz. Mao ba? Maayo hinuon. Ayaw lang kita na siya biyaya. Bantay siya palihog. Ayaw ka blanca, Miss. Kay bisan magkinaunsa. Iya ko sibiyaan. Salamat, Jake. Salamat kay kaayo. Bye na lang. Balita ilang niya kung unsa nilakaw ni mo diha. Okay, Miss. Bye. I love you, Miss Rian. Jake. Huwag ko makasabot sa akong kaugalingon. Gikulbaan kong maayo. Kung nagsagod na akong gipati. Ang kay kuos, nga sa dili madugay, magakus og mahagkan ko na nga akong pamilya. Og sa samang bahin. Mapangutanas ko rin akong ngano. Kung ngano nakahimo siya sa pagluib na ako uban kang krigi. Diyos ko, atake taon kong kaisog. Huwag ko'y laig isaligan. Ikaw rin yun, Ginoo. Ikaw ra. Dili na ko kaya kung ako lang. Dili yun, Ginoo. Mga tabangi taon ko. Agay, sakto na. Sa pagpisil sa akong padlala. Sakit na kayo. Ay, para maulian ka. O tanang ini tubig nga gibutangan og dahon sa Atis Miles. Aron maulian ka o. Arang-arang naman gud akong pamati, kuya. Sakto na la. Sigurado kang may arang-arang na ka? Hola. Corina? Dudut? Oh. Miles? Hala. Mga anak? Kadungo mo ato, Lola. Kuya. Murag tingog ni Papa Francine. Murag si Francine to. Oh, Corina? Uy, Dudut? Miles? Naulit na Si ko! Papa Francine yun. Papa Francine! Pa! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!